pangawat dira ha. Sukod! Reng, si panangdoy mo mareng. Ako gusto. Siyempre lang, madato ko. Kuyawa po daw. Dili man basta-basta bay. Sa papel, ako nagot na. Ikaw din, sa day gusto ni mo. Akong gusto? Siyempre na po. Usa man po daw na. Siyempre, magwapa ko. Igwaas tang garaa. Alangan, sao man lang nato, di man na makaon. Sao man ang gwapa. Unya, way kwarta. Sao po ng dato. Unya, walay kwarta. Wa, gihapon. Di na ta maglaris ana ay. Ang important, parang gihapon ta. Sana Mao dini ganahan ako nimo ba? Naagto ta? Nag-usa din ng tao maring. Tumudulat ka din ta. A few moments later. Utuma oy, lamian ka og prutas ron oy. Wala mo kitag iya ning prutas dari ba? Ay. Timing. Kinaay duha ka bata. Pangatanon ko ni Bi. Ug unsay basin mao ni tag iya ning prutas dari Kol, unsay mong problema, Kol? Problema nako. Kuan ba kanang kinsa ning prutas dari ay mo gutom man ko god. Ano unta ko ba? Kapasin kasukan ko kay wala tag iya. Kamoy tag iya ning prutas dari Oh. Kamo di ay. Timing. Mangayo ko ha. Pwede ko ninyo ubanan? Ginagawa mo. Sige, sige, tara, tara. Oh no! Kini inyo ning prutas? Oh, Kol! Saka lang, Kol! Inyo ha, jud ni. Mukha lagi na! Tarong ba? Lagi! Usakan ako ha. Oh! Oh no! Tara mo, lakaw na tatabya. Ano to si Angkol? Tara! Ginagawa mo. Asam to mga bata ato? Nawala magkalit. Dahil na lang siguro ko magkaon. Kadagan sa kong prutas. Gago! Hoy, kawatan! Ikaw na itagyan dire. Ikaw na pangawat dira ha. Tukan di ka mama daw. Gokol! Ako sa kamarin din. Ginagawa mo. At